pagwapa ko. Siya ro bitaw. Dili na sa kunin mo tagdon. Bantay di na ko kaskoron. Ay pag di na lang ko mamanti. Kaya para ditso-ditso na. Kat. Tama eh. Ayo trabaho Pildin akong manok. Ate, usara makakumot sa kontra patay man dayon. Tay, hatag di darling. Sus, wa na gyud bisag piso. Tay ko ni darling ron, sukon putok. Oh no. Oy darling. Huh. Yan ko ana eh. Nya, nakaidala? Sus, wa gyud. Zero, pildi kong manok. Usara ka kumot. Sus! Tay, Ay pang manok nimo? Kay sige pa nimog hapyod-hapyod. Ako taon ani, kanus apa mo hapyuran? sus permente magkakada oras magikag hapyon. Lahi sa manok. Sus nimo darling, wa gyud tay hapyod tani. Darling, wala na ko sulitan. Ha? Siya may panty. Kadagang panty ni mo, nagwa di ka kapalit di ay. Dili man ka na akong buot pasabot. Oy! Kinakunin mo, ambutin lang ni mo. Siya na akong gipasabuti mo. Kalagot. Ambot na lang jud nimo darling. Bahala ka diha oy. Ang problema na. Bungo sa ukok. Mahurot ang panty nga. Bago bang ito nagkapalit gahapon? Usar hitang mo anay niya nahurot ang panty.